No, okay ba? Tilawan na to ba? Oh, here, basket. Hi, hi boyo. Hi. Hello every guys. Kanang naglag-lag ni kay mang pick up me og strawberry. Magatumig farm. Patanaw mo sa farm. Grabe na hagtao eh. Hagtao. Kalinyag. Ada please dalan. Yes, strawberry. Taas yung linya, no? Is it worth it ka ang pag-pick up sa... Pag-pick up pag-strawberry kang adlawa kay perting naghanag tawa ay di mabangbang perting daghana. Taas kayo. Tanaw na to again. Ito tumoy. Basta ganin mo yung Tumoy. Nintag na pamibilin. Wala kolot si Anteo. Wala kolot si Anteo. Una lagi siya. So, ang challenge na po naman ang pag-park. Asa mo parking. Kaya mga tao murag di mamanghawa. Challenge na mo karon ang parking. Dating nagana. Ay, humutag strawberry It's very humot. Hi, Apoyo. Mag-pick up kag strawberry? Wow. Pila ka mo ka strawberry mong pick upon? 5. Kamaya ra oy. Dapat 100. 100 or 5 lang? 100 kabok. Okay. Kuha pangawat. Di man guni strawberry. Kuha mo. Uy, dili manguha diyo. Kita ka, be? Sabaan ka na ron. Kita ka strawberry? Uy, dili diya uy. Isa lang gidangas. Uy, dili pa diya uy. Unsa na uy? Gusto ka mo try? Kaya nagpaputi-puti po ning palho, Roy. Ay. Tulo na yan karon. Oh, Talaga uy. Lami ba yan na vitamis? Bye, Chikita. Tama ng linya. 17 minutes. Mas kayo, dagang kayo. Kamo. Tumoy. Tumoy. Ito tumoy. Ito. Dagang tumoy yung linya. Di mabalaka kay luag kang strawberryhan. Di may mahotdan. Hi! Tubig ang kuan. Adsada! Kanang Halaka, nagawa sa kanya do. Ang line up sa Magdalena. Hello! Sa kaya
Ulo. Ini dari pun, mandali dari. Pati ka naman dali ngayon. Unsa na oy, dagana na oy, luka. Benam. Lamin abe? Ini Si tatay ginabuntag, buong may siya. May siya nag-line up. Hoy, dagana na kay kagikuha ba? Sabuan gid ka do. Dire, be, stop. Sure, teka dira. Ala, sino ay naitagili? Oh, magdili ka picturean, dili lang mo nga. Hay, kasabuan gyud ka sa tao do. Baby, go na, be. Stop, kay picturean kami. Ismail. Picture ka, mama. Ako na ba? Hay, sus. Ipakita yung sumili ka mama Oy, dili. ipakita. Anara. Smile na yan. Ismail. Lami? Ikaw naman smile. Ayaw, say. Otro. Uy, sige. Dire, show. Liuban sila doon? Oh, babe, halipin na dali. May mga pula dali oh. Are you gonna post a video about this on your channel? Yes. Is it okay or no? I mean, if you're good at editing, yeah. What's the other one called? Yara. I did. Laksan mo ma. Oh, here, basket. Hi boyo. Sino kayo? Basket at chong. Baka po yun. Sino kayo? Sino kayo ba eh? Tilawan na ito ba eh? Bisa eh. Eating ra ba diri? Magkalibanga dayon mo. Ana girang Ginoo. Sige ba? Hoy mga ulipon. Mga ulipon pagsugod na mo dag pangkuan be. Lah, nakuha na tayo eh. Kanang inanay kadaggo yung kwaon. Kara, smile. Abe? Dako kayo. Unsa na mangga, makupa, unsa na na? Magkumarog, magkupa. Pili na lang. Mga ulipon, mga binayran. Tarungan nyo nag-harvest akong strawberry farm ha. Mahal na ba kung bayad sa inyo? Kira, start picking up because I'm paying you expensive. What? Picture me, babe. Aslong ba di ay? Ningon na po ko sa video nga tamis. Itamis-tamis na lang god. Grabe, daghana na bi uy. Hala, grabe. Try nyo nito sa nogasin. Grabe. Kana itus na bi. Ay, ayaw na bi kay dili makay na hinog ka na hinog ka ayo. Ano mo asin? Magbawal man kita asin. Uy. Ay. Singit ko nimo ba? Hindi mo pakita din na og sigag ka. Nagtilaw ko. Ako tilawan ako aning sanga. Uy, kahugaw pa daan na oy. Ansay. Smell sa dani tarong nga. Uy, uyo. Ay. Ansay. Ay nabuang ko ka isa. 1, 2, 3. Squad ganiha. Tingnan sa dani ba wala ka na smile. Isar din ako pa di ay kabuhi. Okay, akong strawberry oh. Oh, kana tanan mga na make up diha. Ako na mga binayran. Ingana ko kwartahan. Kana mga sakyanan dira naglinya. Ako na mga sakyanan. Mga sakyanan sa akong mga ulipon. Mga ako ng mga issue sa ilaha ba. Arwa oh. Strawberry na makupa. Murag dako ra jud kay siya gyud. Gipuno naman nimot dayon diretso atong basket.
Pangita pug tamis niya, Jumil. Gadali man si Jumel nga. Napuno naman na iya ha. Puno na lagi diri sa isa ka. Oh, napagyo do. Kita ko daw kayo. Isa ka punuan. Kira, are you blind? Saan niyo pag-harvest ka? You didn't see this? Are you blind? See what? Dito, the strawberry oh. So big. Ako ning isa pero tika-cute mo di bang. I know. Here. Dagko kay Bino. Dagko kayo eh. What is Mama Lade? Apa jud? Oh, murag wa pa ni nahilabutan diri kay dagko kayo. Huh? Oyo. Ningon nila no eating daw. May magkalibanga dayon mo. So, di ta mag-eat. Kay bawal man. Nabuan naman silang duha. Nakaon ako mga 1 kilo diri ba? Sa man huro man og kanang tiyaya. Hindi na sob na paniud to. Sir, unsa yung gisagos yung strawberry sir? Mura man makahay man yung strawberry sir. Oh, gikuha yung strawberry lo. Ya kayo ni nabibini. Hindi pa nakapunta yung mga bata sa Waterloo Park. Wala yung anak, labaw pa man na. Wait, apoyo. No, dili mang bite. Sa Waterloo Park na? Ay, daghan na kayo ni uy. Waterloo Park lang, di ba? Diya, makakuan ra pa ni. Higit. Ako ra man ni. Uy, ay dito piyo. You're not allowed to step in there. You have to move back. Na nag-utong mga kanika. Bi ako nalay dala kay bugat man. You meet that below. That's it. Manami. Wag pa make up. Hindi naman kita. Mura to. Is this a new basket today? Yes. Okay. This one today? So it's $13.92. I'm just going to mark it so we know it's paid if you use it again. Thank you. Okay. Manami. Would you like a coffee? And $6.10 is your change. There you go. Dalabi. Let's go. Thank you. Thank you. Bye. Bye-bye. Mana! Kulit na mi.